pagtubag sa panginahanglan sa tubig mainom sa mga rota sa Solemn Foot Procession o sa Sinulog Grand Parade, MCWD magbutang og siyam ka water stations. Giawhag ang publiko nga magdaog ilang sudanan aron kaminusan ang mga plastik nga mga basura. Usa ka universidad sa South Korea midunar og mga gamit ug ubang school supplies sa pampublikong eskwelahan sa Dakbayan. Ang mga tinun-an sa Hambat National University naghimo og exchange program dinhi sa Pilipinas. Sa Mandawi City, volunteer sila pagtudlo og Korean language sa mga kabataan. Kapin sa 29 milyones pesos nga gihatag sa kapin 3,000 ka mga magtutudlo sa Lapu-Lapu City Schools Division nga naglakip sa 120 million pesos nga 2015 annual budget gidisalaw sa Commission and Audit. Nagsilbi kini nga additional compensatory allowance sa mga Schools Division Superintendent, Assistant Schools Division Superintendent, District Supervisors, Principals, Head Teachers ug mga magtutudlo matag buwan. Makigtigom pa si Mayor Ahong Chan sa mga opisyal sa DepEd kung muduso ba sila og petition for review sa desisyon sa COA. Apan kung padayong i-disallow sa COA, makabayad ang tanang division personnel, principal o mga magtutudlo sa nadawat nilang allowance sa 2014 o 2015.